Padula man sa matik. Wala matay lingaw ron. Nako challenge niyo. Pero nay premium. 1K ang mudawg ang third. Ang second sa gatos, nga 5 ang third. Sa man kaog tae? Kanang dili bawal lang tae. Ha? Kanang bural-bunal og kuan. Nay tubig ibitay ba ya. Prungan mo kaya ron maglisod pud mo kuan. Maglisod pud mo igo. Itong pare sa unang mga duwa bata. Oh, magdamog bunal pare kini oh. Ini. Nya. Tuyokon mo kalima, bunalan niyo tong ibitay. Sa sugot mo na. Sila may premyo. 1K na dire oh. Sa spesifik may scam tan mo. Sa kalibo mo juga. Dato niya violet niya. Tablo. Buwan ba celebrate atong buwan ba kay? Tara, sinuod yun niya guys. Sana all. Monetize ni guys. Mo ni sikan. Kwarta nimo. Ang third di na nato ikuan ki 5 raman ang third. Bro, 5. Ano ba pamremyo kay na immunize na ta sa man eh. Na monetize naman mi. Na monetize naman ta. Salamat guys. Pa-challenge ta kay na monetize naman. Yes, sugdan to. Sige Pero tubig ko bidyuhi. Tubig. Oh, dili lang yung video. Siya gani. Bandaan mo, uy! Tara. Magkabuslot ana. Sekalibo. Sekalibo. Oh. Niya. Muna bunalan. Ang sikan. Sigatos. Gatos. 5 ang third. Easy. Sok-sok siya na ko ni kipasig. Wa. Oh, kasi una. Sabay una na. Dai. Ako una. Pagsabot mo kay aron. Libo na ba person ni ang maka una. Kalibo. Ikot. Sige. Pero tikas. Pwede anaon, bulikat og gamay. Iyo, ito kuan jud takip yun na. Ha? Fire na daw. Takip. Sige. Ang challenge ani mulo ka tuyok. Sige ha. Para challenge ha. Di na siguro pulo ay. Guys. Bunan. Oh, di na. Okay, no? Let's go. Okay, straight. Sige, punal. Ano ni? Kapila. Isara ka munal. Ha? Isara ka munal. Isara ka bunal. Hapit na ito. Basta lipong mo ng lipong. Pulo eh. Sige. Pulo lang. Gan, sino man buko? Boy tisa naman. Ano yung hikot na eh? Ang lipong na eh. Okay. Magtulog man good, madunggan man yang tulog. Asa dapit. Saba mga isinso. Mga lods. Okay. Ika. Ops. One. Sa bunalan tali. 2. 9. 10. Okay, 10. Bila. Wilo. Ayun, pinod ah! Putik na yun. Sagalin mo yan eh. Kada! Okay, sige. Kita na muna na eh. Witan so, Ramon. Sige. Ako balik pa challenge. Kasar, huwag yan bang? Kasal. Okay, pulo. Tira. Ini ada hatag modal. Ini ada hatag. Okay. 10. Sige. Bunan hop. Ya. Bila. Muro magkaganan. Kumpo nih. Bantay dia daw. Itong. Wagi mo premium ron. Sayang yung sa kalibo ba? Bantihin kamay. Asal pangpangan ni ba? Ha? Sila. Hula! Uy, lohi! Liit pa rin ba? Liit, layo pa rin. Liit.
Kita nih. Mana na, mana na. Mana na, gina. Sigudahin pa Jol. Mateng. Aku main aku challenge. Dire be. Tay. Be ka be. Oto, gay. Gusto na to one by lipot ba? Dire be ka be. Sa cellphone. Sige. Nara mo paans guys. Usok yung magikik guys. Karang bulan. Saya kay si Kalibo guys. Wag yapon. Igo lagi nilo nako. Pag ako makaigo, Mo segunda ta no. Oh, segunda. Segunda na daw. Ay, ko makaigo kwarta na. Bro, og dili lagi makaigo mo segunda. Segunda. luod na. Tulo na kutob, tulo. Luod ng kwarta. Ay Tulo buka. na. Tulo na kwarta. Okay, salamat din no, sa mga nag-support guys. Ay, sa bulan. Okay, ha? Ano si maigo ko ah. Ya, buhe. Ay tuyok ko. Kinsi ni katuyok. 1 2 Oh, hatag na yun. Atag, bantay kin muna lang tao. Pira. Pira na. Ayaw na. Wala ya. Ano? Dool ra kayo, oh. Ah. Ako kuha ko na. Ni kuha. Kini, kuha na tinod. Ang bunal. Nata. Bunan. Bisa tuyo. Pila na to ba? Pulo ni. Okay. Kuha na may. Senior naman eh. Oh. Sintro. Tubang. Okay. Bunal! Bunal eh. Aban di ba? Hoy! Ulo di ba ganina no? Dili lipong ay malipong ka. Oh, siyempre, wala na ka daw. Wala. Sa wala. Para Papa Jo. Lasa ni ha? Durong ya paneron. Ano nga po ni arong nay may igo ba? Challenge ta nga. Mao tingo igo. Pwede magatusokon. Pwede tusok, pwede bunal. Naman na. Unsa? Basta maigo na jud nato para Sa lang pinit kitaan ipa. mo ba nga. Ipaduol lang iyang street. Sige na si Boy Tanso. Tuyo ka. Karong managan. Kita so. Kami tuyok. Ay kadayo. Ulit ka. Sige. Sabi mo ni. Ayan, turun to ha. Sama ni, taglang na ni. Lima lang katuyok, lima. Ha? Igog yun, lima. Malak na bunal. Pero nga, ako may igo jud. Pwede bunal, pwede tusok. Hindi bisa ha? Eh? Mana? Tusok. Bunal. Isa, banti pa. Wala pa, layo pa, banti pa. Babaw. Banti pa. No. Tusok. Ano na eh? Pilik ng lupad!